Nakabato ng bag-ong mga rescue equipment ang Davao de Oro Provincial Government nga gihatag sa Therma Marine Incorporated ug Aboitiz Foundation Incorporated. Gilangkuban kini sa hydration packs, tactical rope gloves, static rope, mga full body harness, mga handheld radio, extension ladder ug bolt cutter. Dakong tabang ang mga ekipo panahon sa mga rescue operation ug emergency sa probinsya. Gipasalamatan sa probinsyal nga gobyerno ang mga pribadong sektor nga midonar sa mga rescue equipment ug sa ilang kanunayng suporta sa probinsya. Samtang gisiguro sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City nga mahatod dayon sa Cebu ang mga hinabang alang sa mga apektado dito sa kalamidad. Nangunay mismo si Mayor Kimer Olaso sa pag-supervise sa hauling sa mga donasyon ngadto sa Philippine Coast Guard vessel sa usa ka pribadong pantalan sa Baliwasan aron makabiyahe dayon ang mga hinabang sa Cebu City. Gawa sa hinabang sa LGU, dunasay mga donasyon gikan sa mga pribadong sektor pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dakong bahin sa Cebu ang apektado sa baha human maglandfall ang bagyong Tino niadtong Martes. Daghang pamilya ang apektado sa kalamidad. Gilauman nga moabot sa Cebu City Port ang barko sa PCG Sabado sa buntag, Nobyembre 8. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.